guys, good morning. Sa karon nga buntag, wala sa tay kobersong. Ang akong ipakita sa inyo karon ang comparison ako sa akong duha ka klase nga variety sa tubo. Akong ipakita kung asa ang pinaka maayo o pinakahaom din sa akong area. Kini nga variety na ako, mao nitong akong giingon nga classic, no? Classic dugay na kini since 2005 pa na ako siyang gigamit, mo na akong gitanom. Ang ET13 Das PH nga variety. O karon bag-o, nakakuha po kog bag-ong variety sa tubo dito sa Pilsurin. Kadtong CBA 272. Kini siya nga tubo. 272 ni. O kani siya, mo na akong classic din ni ET13 Das PH. Kung atong ikumpara, dungan ra magini siyang tanom nga guys, no? Dungan ra ni. Akong gitanom sa dungan. Kani siya nga area o kini. Ako lang giobserbahan o ako lang gikumpara kung unsay pinakahaom dinhi sa akong area. Kung atong matan-aw, ang ET13 tagas na. O tagas na, labong na. Pero ang 272 gwapo gyapon siya. Pero mugbo paggamay unya medyo hilang pa. Wala pa kaayo siya mo saha. Pero sumala pa sa giingon sa mga technician dito sa Pilsurin, kusog gihapon mo saha ni 272. Unya tam-i sab kuno ni. Dini sa kong area kay nagtubo ko dinhi since 2000 pa man. Daghan akong mga klase nga sa tubo nga gitanom dinhi. Gani atong 2010 nagtanom ko diri atong 86550 katong ilang giingon nga the most sweetest sugar cane dinhi sa Bukidnon. Tinuod man na siya, tam-is to nga tubo. Pero ang problema to niya kay sa bugnaw nga lugar dili siya mulahutay og dugay. Duha karaton muminos na siya. Dili sama aning ET13. Hinungdan gagikan pa sa 2005 hangtod karon wa gyud ko mobiya sa pagtanom sa ET13. Akong nakita nga ang ET13 mulahutay sa mga bugnaw nga lugar, mulahutay sa high elevated nga lugar. Muna nga akong nakita karon nga ang 272 nga tubo dili gyud siya makaapa sa tinubuan sa ET13. Wa pa ko makatesting ani niya kumpara ang PSTC kung ahay mas tamis ani nila, pero kung sa pagtubo o sa akong pagtuo diya sa production mas daghan og production ang ET13. Kani nga tubo kuan pa man siya mga 2 months pa ni siya. Unya kaisa pa ko nag-abono ani, nag first dose pa ko ani og urea. Kaysa ako dinhi urea ang akong i-first dose. Ang second dose dayon ako dayon sirado kadto na dayong 14-14. After 4 months, ako na nang siradaan o 14-14, kaya di ko na siya tandugon. Sumuha na siya karon ng akong kuan pa, kinahanglan pa ni siya o last dose. Pero kung imong tanawon, guwapo na siya o. Guwapo na kayo ang tubo. Daghan na ito ha, ang akong ET13. Ang akong sibintos as 2-sibinto, medyo lihangon pa niya. Mugbo-mugbo pagamay. Na sila'y diprensya sa pagkasakakusog sa pagtubo. Pero ako, di ko mo ingon nga ang ET13 malupig sa PSTC aning 272. Kung atong tanawon ang tubo, bisan pag unsa nga klase, kung insakto lang sa edad, insakto lang nimo pag abono, mutamis gina siya. Kay kaning ET13, inig-harvest ako din kay muraglit ang maturity din sa kong area. Mostly, 1 year gyud or 14 months usa na harbison. So nag-atong last milling season, nag-average ko din 1.80 ang PSTC. Kay mga 1 year gito siya akong i-harvest, 1 year. So ang tubo kung pananglitan atong tanawon, kung insakto lang sa edad, tamis gina siya. Ang problema lang kung pananglitan ang imong tubo, minus linghod pa, imong ipamiling, dili gina siya tantong taas o PSTC. O karon mga idol, ako pong ipakita sa inyo mga idol. Kani nga katuban ako, wala ko ni gunahi. Nakasave ko ani mga 30 to 40% sa gasto. Kaysa akong human sa akong pagtanom, after 2 days ako ni siyang giisprehan og herbicide. Akong giisprehan og herbicide. So hangtod karon, ang sagbot wala pa mo tubo. Naunhan na lang yung tubo. So ako magpaguna ani. Ang akong gigamit ani nga dili ni siya promotion sa dili ni siya promotion sa mga chemical sa dili ni siya promotion. Pero ako lang i-share sa inyo ha, unsaon nga medyo makasave ta.
Ang akong gigamit ani niya, giisprehan ko lang ni siya og Clearjo. Clearjo dayon akong gisagulan og 2-4-D. No? Katong 2-4-D ester akong gisagol ani. Gikan sa pagtanom hangtod karon 2 months naman eh. Oh, ingana pa limpyo pagyapon kayo. Di na nako magpaguna ani. Kay katapusan ani niya nga paagi, ako na malang ni siyang i-healing up. Pag abot ani og 4 months, 2 ka bulan gikan karon, ako na ni siyang i-healing up. So, di na ko maguna. Naka-save ko og mga 40% sa akong gasto kumpara kung ako ni siyang pagunahan. So, sa pagkakaroon mga idol, akong ma-share sa inyo ha, na kung pananglitan, magamit ta og mga herbicide, mas mo-save ta gamay. Nayo uban, mangutana, di ba kuno makadaot sa tubo? Dili man. Kung pananglitan ang atong gamiton, sama nang akong giingon, Clearjo. Kani gigamitan man ako ni Clearjo. Human sa akong pagtanom, after mahuman akong tanom, 2 days, ako diretsong gisprehan. Gagmay kayong sagbot niya na, gagmay nga sagbot, akong gisprehan. Hangtod karon nag 2 months na, limpyo pa kayo. Maabutan na lang ni siya nga atong mahiling up, maabutan na lang niya nga masorko na ako, masiradan, dili na kinahanglan ato pang pagunahan. So sa ato pa, makasave ta gamay sa gasto kung magamit ta o mga herbicide. Kaning tubo na ko mga idol, kuan pa ni duha ka buwan, mga duha ka buwan pa lang gini siya. Pero tagas na. Nga gani, ang akong giabuno ani urea pa. First dose na ko urea, guwapo man ang tubo. Ang uban nga mga technician dili sold out ani nga akong pamaagi. Kay ang ilang gusto 14-14 or 16-20 ang gamiton sa first application. Pero ako lahi. Ako magung naobserbahan nga kung ang urea murag booster ba sa tanom. Kung pananglitan makatilaw ang tanom, dali ra siya kayo mutubo. Pero, dali ra sab siya kaayo mahupas. Ang urea after 2 months, pinakataas siguro 3 months, wala na siya. Unya, magsirado naman po ta, makaabuno na sa tag 14 or 16-20. Maabutan na siya, paingon na dahil dito sa iyang pinaka-peak na pagtubo. Kung pananglitan mag-una ta 14, after 2 months, magsirado ta, mutirada na po tag urea, wala pa mahurot ang unang abono. Imo na sang ipakaon og lang abono, imo na sang ipakaon lugar sa urea. Dili na to mahurot sa tanom. Ang mahitabo adto niya, masayang na ang uban nga mga nutrients nga dili na makaon sa tanom. Kay ngano, wa pa man mahurot nagabono ka na pod. Pero kun mo apply ka primero urea, after 2 months wala na siya. Imo dayong palawapan sa 14-14 hangtod na siya nga moabot na nga magharvest ka. Dugay man to si mahupas ang 14-14. So na itindinsi nga gikan sa imong pagsirado hangtod nga moabot na siya sa iyang peak na pagtubo ang abono na paghihapon. So salamat kayo mga idol sa inyohang pag-uban sa akoa dinhi sa akong vlog karon. Akong ipakita sa inyo, akong gikapakita ang comparison sa duha ka klase. Unya, ako pong na-share sa inyo ha nga giunsa nako nga naka-save ko og gamay sa expenses sa akong katubhan. O, tanawagan ninyo mga idol. Lapad-lapad ni siya nga katuban mga idol. Moabot siguro ni siya og mga 4 hektarya. Kani karon nga akong katuban mga 4 hektarya. Pero karon nga milling season, happy taman ta mag-opening, dili na gyud ako ni siya ma-harvest. Next season pa ni siya. Kani nga klase. So, hangtod sa sunod nga vlog na ko mga idol. Akong ipakita na sad sa inyo ang akong mga tubo nga hapit tapod na ako mahabis. Mahapit tapod. Kaya hapit naman ta mag opening sa season nga karon nga season. Akong ipakita sa inyo ha. Unya dayon after ani sa akong pagsirado, ako mo tagag update ani niya. After sa akong pagsirado mga 2 months gikan karon, sirada naman ako ni. Ako na ni siyang healing up, sirado dayon last dose sa abono. Ako na sab ni unyang isi, ako ni siyang i amo tagaan og update kabahin ani. So mga idol, bye-bye.